Welcome sa MathFRIL. So mo na itong lesson karon atong i-define ang function. Function can be defined as a special pair that expresses how all the second quantity is dependent to first quantity. Kung ingon tag second quantity ang pasabot niini kay ang y value, or let's say the output, the range mo na ang second quantity niya. Dependent kuno siya, magdepende siya perme sa output o sa input rather, kung unsa imong gibutang ba sa input nimo sa domain niya or sa ihang independent variable. So mo na siya sa definition. So ato ni hisgutan taud-taud unsay pasabot ani in more detail. So karon before ta magstorya regarding sa second quantity o first quantity, nakagi-drawing din ni karon usa ni siya ka table of values. Table ni siya na yung mga values sa x, unsay value sa y, mapakita ni ini. Then I just want to add also, if you can see the f of x equal na sila sa y, equal sila na siya sa y nya natay first row anhi na x di one na siya input values, or let's say the domain is 1 2 3. Naputay second na row ang iyahang mga input values sa output, basta y gani output ang tawag. First row gitawag siya og domain, second row gitawag siya og range. So ato ning siyang hininayon og explain unya, ako na ni-encirculan para mas maklaro. Again, first row na to puros na sila domain, sa daghan na gani domain ang tawag na, basta daghan na input. Ang output na to gitawag na siya og range. Again, special pair ang function. Special pair kay makapares-pares man dito sa kinsa, pero kung maagan siya is special na word na ang gipasabot lang yun niya na unique siya ba, nagi siya special na characteristic na pud ko ipakita ni kaning usa na gitawag na tog function machine. Like natay cake na giluto, if natay cake, either makaluto tagamay or dako na cake. So x ang ato ang input, atong output kay ang y, which is kung daghan og harina makaluto tag daghan dako na cake. So here, let's start with the first quantity. Kasi pasabot ana. This is based on the definition. When we say first quantity, nag-refer ni siya sa input. Kung yung tag-input, usara gid na siya ka number or quantity. Kung mayroon po tag-domain, daghan na input na siya. So, it's a set. O set na siya sa mga x value, or let's say input. May pasabot ni ana, may pasabot anang first quantity nato. Aside from that, again, output ang tawag basta naa kay usa ka value sa x. Kung daghan na sila, itawag na siya og domain. And akong emphasize ako na siya encirculan, dili ra ni mao ang yung domain, daghan pag yun, depende sa given or depende sa gipangayo. Then aside from the first quantity, naputay second quantity, same ra sila a little bit, na sila gamay na daghan. Like for example, ang second quantity more on output ni siya, output niya. Kung daghan na kayo output, gitawag na siya og range. So it's more on the y value. So ang y value, let's say the range, the output, mao na siya ang gipasabot sa second quantity. Again, dependent ni siya, dependent ang idea niya, that's why na dependent variable. Makita ni siya sa table of values sa second row basta ga higda, so horizontal na table of values, pwede man siya pabarog good. Again, output ang tawag basta isa ra ka output o usa ra siya, but kung daghan sila gitawag siya og range. And now when we talk about dependent variable, mo ni siya kung nagluto pa ta og cake, unsa kadako ng cake, unsa kagami ng cake. So magdepende ang kadako o kagamay sa cake sa iyahang harina na gigamit or harina na gamiton. So dependent variable gyud na siya. Ang atong output, for example in real life, atong output magdepende siya sa atong action sa kinabuhi, sa tuang mga gipang decision mo na siya. So to make it more general, or let's say more detailed pod, x ang first quantity, second quantity na to kay y,
Unya kani siya ang y pwede ra gyapon na siya f of x kay function of x man na siya ang pasabot ni ana. So I have here ordered pairs ni sila, mga ordered pairs. Akong gibutang mga arrows ang mga x value, let's say the domain. So daghang kag domain din kaning ato ang 1 2 3 o 4 man ang domain. Aside from that, kaning independent variable ako po ni emphasize. For example, again katong magluto ta o mag-bake ta og cake, ang harina na atong gamiton independent na siya, kitay magbuot ana kung daghan bag harina or gamay. That's the independent. Unya ang output nato dependent variable atong output. So ang kadakon sa cake or kagamyon, then set of all y values man na siya, ang range man na nasa arrow na color white. So mao na siya ang sa definition, unsay pasabot anang definition nato. Unya na lang po ko i-add na concept aside from the definition. Let's talk about the input and the output. So unsay pasabot na may tag function man good. This is very unique. Unique ang function kay kung naa kay giluto na cake or let's say nagluto kag pizza, nag-bake kag pizza, makaluto ka or maka-bake kag pizza. So from the definition or from the characteristic in function, each input has only one output. So that's the idea niya. Imposible man gud kung nakagluto kag pizza, makaluto po kag cake o pizza. So imposible. That's the idea of function lang. Dili pwede. Pwede guro siya kung we are just talking about relation. For example, ang teacher. When we talk about teacher, daghan siya relation sa student, sa parent, o sa teacher. So daghang tag relation sa one another na mga tao sa itong palibot. Then kung ingon tag function man god, it's more on usa ra gid siya ba, usa ra gid yang output, unique yang output. So that's for the concept. And I guess in other words, function is a special type of relation, a special type ra gini siya sa relation. Thank you for watching.